Gitigom sa mga Filistihanon ang ilang mga sundalo dito sa suko nga sakop sa Ela. Gitigom usab ni Saul ang mga Israelinhon ug nagkampo sila duol sa kapatagan sa Ela. Nag-atbangay sila ug taliwala nila ang kapatagan. Kini si Gulayat na tagagat nakapin siyang kapi ang katason ug maayo sa pagpakigira igawas sa kampo sa mga Filistihano ug nagpaduol sa kampo sa mga Israelinhon ug nagauna kaniya ang tidala sa iyang tabi. Natindog si Gulayat nisingid ngadto sa mga Israelinhon. Pagpili kamo usa ka tawo nga makig-away kanako. Kung mapatay ko siya, himuon na mo kamong ulipod, mualagad kamo kanamo. Pagkadungog ni adto ni Saul ug sa mga Israelinhon, nangahadlok sila pag-ayo. Si Jesse, usa ka Efratanon na nagpuyo sa Bethlehem, pasakop sa Juda, nay 8 ka anak na lalaki. Ang 3 ka kinamagwangan nga anak ni Jesse nga mao sila Eliab, Abinadab, ug Shama miuban sa gira, ug ang kamanghuran mao si David nga usa ka pastol ug karnero. Hello. Apel mo sa mga effects. Sulod sa 40 ka adlaw, ginahakit ni Gulayat ang mga Israelinhon adlaw ug gabi. Usa ka adlaw, gisugo ni Jesse si David sa pagdala og pagkaon ug para sa pagpangamusta sa iyang mga magulang nga naa sa gira. Busa sa pagkasunod nga adlaw, sayo pag-ayo ni bangon si David ug giandam ang pagkaon nga iyang dad-unon. Gibili niya ang mga karnero sa usa ka magbalantay ug unya nilakaw siya sumala sa giingon sa iyang amahan. Sa pag-abot niya sa kampo sa mga Israelinhon, mauusay pagpanggawas sa mga sundalo na nagasinggit sa pagpakigira. Miabante si Gulayat, ang maayong makig-away ng Filistihanon ay tagaga. Ug gihagit na usab niya ang mga Israelinhon. Ug nagdunggan kini ni David. Sa dihang nakita sa mga Israelinhon si Gulayat, nanagad sila sa labihang kahadlok. Nangutana si David sa mga tao nga nagtindog duol kaniya. Kinsa ba gayud ka nang nagapanghagit sa mga sundalo sa buhi nga Dios? Ug unsa ang madawat sa tawo nga makapatay kaniya aron maundang ang iyang pagpakaulaw sa Israel? Ug sila mitubag, hatagan sa hari ug dako nga ganti ang tawo nga makapatay kaniya. Dili lang kana ipaasawa pa sa hari kaniya ang iyang anak ug dili pa bayron og buhis sa Israel ang pamilya sa iyang amahan. Sa dihang nadunggan ni Eliab na nakigsulti si David sa mga tao, nasuko siya pag-ayo tungod sa pag-apil-apil ni David sa gira na dapat nagbantay lang kini og karnero. Apan si David mitubag kaniya na igo lamang siya nangutana ug mitalikod na kini. Ang gipanulti ni David nakaabot kang Saul. Busa, ipatawag siya ni Saul. Si David isulti. Ani ako nga imong alagad, makig-away kaniya. Mitubag si Saul. Dili ka pwede makipag-away ni anang Filistihanon. Bata pa ka, ug siya hanas na sa pagpakig-away sukad sa bata pa siya. Apan mitubag si David, Sir, dugay na akong tigbantay sa mga karnero sa akong amahan. Kung tungagon gani sa liyon o uso ang karnero, gukdon ko kini og bunalan. Kung ilugon ko pagbalik ang karnero. Kung musukol siya kanako, gunitan ko siya sa liog ug bunal-bunalan hangtod mga matay.
Ang Ginoo nga nagluwas ka nako gikan sa leon ug sa oso, muluwas usab ka nako gikan nga anang Filistihanon. Miingon si Saul kang David, sige, lakaw. Ug hinaot nga mag-uban ang Ginoo kanimo. Unya, ipasulob kang David ang iyang sapot panggira, pero wala siyang anad niini. Miingon si David, dili ako makahimo sa pagpakig-away nga nagsulod niini, kay wala ko maanad. Busa, ihubo niya ang kadtong tanan. Ikuha niya ang iyang sungkod, ug namunit og 5 kahamis nga ang mga bato ug gisulod sa iyang sudlanan. Dala ang iyang lambayog, miadto siya kang Goliath. Si Goliath usab, gapaingon kang David. Sa dihang naklaro ni Goliath na si David, usa ng kabataan nga gwapo, ug pulahon og aping. Ibigay-bigay niya kini og gitunglo niya si David. Nitubag si David, mianhi ka sa pagpakig-away ka nako dala ang espada ug bangkaw, apan makig-away ako kanimo sa ngalan sa buhi nga Dios, ang Dios sa Israel. Sa si Goliath kaniya, midagan si David sa pagtagbo kaniya. Mikuha si David og bato ug gilambuyong niya kini sa agtang ni Goliath. Nalubong ang bato sa agtang ni Goliath. Natumba siya nga nagkulob sa yuta. Busa, midaog si David ug iyang napatay si Goliath. Pinaagi lang sa lambayog ug usa ka bato. Ang Ginoo ang atong manluluwas. Walay lisod nga sitwasyon nga di ta kayang luwason sa atong buhi ug gamhanan nga Dios. The end.